Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Porting dakua sa misyon sa 72 ka apostoles nya, in addition sa 12 ka apostoles or 72 ka disipulo, in addition sa 12 ka apostoles. Unsa may ilang misyon? Ayuhon ang mga masakiton, hatagag kalinaw ang mga panimalay, papahawaon ang mga yawa. Na, sayo ng misyon na o lisod? Lisod, no? Unya, dili pag yun ingong tibuok lang San Vicente or tibuok Compostela. Dili lang maoy gipasabot, tibuok kalibutan. Sa ato pa ang tanang masakiton sa tibuok kalibutan, ang tanang giyawaan sa tibuok kalibutan, ilang papahawaon. Nya unsa may teknik aron matuman ang ilang misyon. Kani mao pagini samot pagini kalisod. Kay niingon si Kristo, panglakaw mo. Ayaw mo pagdalag kwarta, ayaw pagdalag ilisan, ayaw pagdalag puntil, ayaw pagdalag pagkaon, ayaw gani pagdalag sandalyas. Magtiniil. Namatod pa diri sa atong salmo, nang labang sila nga nagtiniil. Sugot mo ani, ang imong misyon porting dakua, nya di ka padadag kwarta, wa pagyud kay ilisan, wa pagyud kay pagkaon. Nya ang imong misyon porting yung dakua. Ako nagpasalamat ko nga ang ato karong gobernador, lain na sa ninakong pasalamat, kadungog kog balita ng atong bag-ong gobernador nga nilingkod atong pagkapit sa no sa ato nilingkod 30 sa hapon, June 30. Pagkaingon ugma, pirma dayon siya mga executive orders, ang ilang extra nga kwarta sa kanang Kapitolyo nga may kantidad og mga 80 million iya dayong giparilis para iapod-apod sa mga 16 ka mga hospitals sa probinsya aron masuplayan og mga tambal og mga nagunang mga panginahanglan. Nindot nang iyang gibuhat dili 80 million ra. Unya ang suroy-suroy Sugbo kuno og kaning Pasigarbo mo budget og labing or average of 250 million sa usa lang kaadlaw nga event. 250 million. Pero ang 80 million nakasupply og at least tag 5 million nga worth sa tambal og mga gamit sa matag hospital sa probinsya nga mga 16 kabuok. Pakpakan ka nato ang atong gobernador, kuyog sa iyang mga board, kuyog sad of course sa tanang elected official sa atong probinsya sa Sugbo. Apil na sa Vice Governor. Kay wa may nisupak. Sa ato pa niuyon silang tanan. Pwede na sila mga matay. Pero dako kayo, tambal lang ha. 16 ra ka ospital, 80 million. Dako kayo. Ingon ana ang style sa kalibutan. Nakarong bag-o na nasa press conference nga akong nakitaan nga nag-question, ipadayon ba nimo kining naaprubahan nga suroy-suroy o Pasigarbo sa Sugbo? Ingon dayos PAM, GovPAM, ato nang i-review. Nga gusto ko nga maigo gyud sa panginahanglas mga tao o kinahanglan nga wag tangon nato. Basta unahon tagining healthcare sa mga tao. Yan, isulti dayon ang usas iyang mga staff. Ningon, atong hinumduman mga igsuon, ang atong mga ospital, way igong mga doctors, way mga staff, wa gani mga facilities. Karon ay, bugal-bugalon kay tingog si Attorney Rufil Banyok na siyang programa. Iyang gitandi nga sa dito kunos Minglanilla, mo tinuod ba? Ako lang sa ning i-echo ninyo, i-verify lang niya. Sa Minglanilla kuno nga hospital, wa kuno'y dental chair ang clinic sa
dentist. Palingkoron lang tingali ko nog stall. Ibtan kag hipon galingkod ka stall. Ya mohangad ka na, upay siguro matumba ka na. Malaro tinuon tong dili saktong hipon. Wa may dental chair. Nya ilang gi-search tagpila ang dental chairs nga kanang mahal-mahal gyud kanang moderno-moderno. Mudagan ko nog 200 to 300,000 ang usa. Nya iya dayong gi-compute ang 250 million nga suroy-suroy og i-cancel na unya ipalit og dental chairs. Sa 1 million lang daan, tulo na ka dental chairs. Sa 1 million lang, nya 250 million ba yan na? Pila ka kabuk dental chairs? Bisan ipalit pa nag-dentist. Ipalit pa nag-dentist, okay kayo, ilibre ang anesthesia, ilibre ang mga tambal, ilibre ang tanang pag-ibot, tanan, hasta ka to mga dagom, unsa pa na diha, ilibre tanan, paigo pa, sa usa lang kasuroy-suroy. Nya, year na usa na katuig nga paggamit, o kapila katuig, kaya di man na dali maguba ang dental chair. Di man kaya dali maguba ang stall, kanang monoblock, ana, mga igsoon, naigo ba ni sa sugo ni Kristo nga ayaw mo pagdalag puntil, ayaw mo pagdalag kwarta, ayaw pagdalag ilisan? Yes. Nga naman, ang sugo ni Kristo di ay kamong mga leaders, sama sa ato mga government leaders o kaming mga church leaders, labi na gyud ako, pari man ko, kung magsigi mig pangandoy nga magtigo mig kwarta, ang katilingban nga among gialagaran mahutdan sa kwarta. Kay ari naman mo padong sa among bulsa. Pero wa mi bulsa, wa mi sudlanas kwarta, wa sad mi pangandoy nga magtigom og kwarta, ang tanang kwarta nga mosud sa katilingban ikadapat sa katilingbanong panginahanglan. Og mao nay makasulbad sa problema. Dinis atong parokya karon, mga 1 month from now, mobiya naman ko, adto naman ko sa Compostela, kung walay mga drastic change, binlanta mo dinhi og 70 million nga utang. Akong gipakwinta, 70 million ang ato rong bayronon. Diin man igagikan, ang atong building, original budget ani is 35 million. Motong na maligya tag slot nga SBF dag nga 70,000 ka slots, tag 500 pesos per slot. Ang actual ro nato dinhing nahimo tungod kay ang roof deck wa man na ma-appeals budget, ang kanang San Vicente wa ma-appeal, kanang elevator wa ma-appeal, kanang atong kitchen nga dako karon nga kompletos gamit wa ma-appeal, kanang yuta sloyo ni additional tag mga 100 square meters para makaagi ang ato mga sakyanan, sumpay sa atong kusina, wa sad na ma-appeal. Nidagan ang kumbinto lang nga budget niabot og mga around 55 million sa mga add-ons. Kana sa atong atubangan, kanang canopy diha, kanang pagtrabaho ana, wa sad na ma-appeal sa budget. Adtong 35. So, di diferensya nag 20, more or less. Na, nya gipalito nato dihang balay, wa man to maapil itong balay diha bas tubangan 50 million to, wa ta magbayad sa cost sa balay og yuta, nagbayad ta sa sentimental value sa nagpuyo diha nga dako sa tabang nato diri, sila si Cafe, Brad Titing og iyang mga anak. Hangtod karon wa pa ta kabayad nila in real sense, kay nang huwam raman tag mga kwarta sa lain-laing mga individuals para i-partial nila. Unsa may resulta karon, gipaninglan ako sa atong gipanghuwaman. Hapit na ko di katog, pero ako lang yung tuyoon pag-ingon, mamatay ra ko, mamatay ra gyud ko. Ana, ikamatay na ko, wa na gyud mo ipaninglan. Makatog dayon ko. Praise the Lord, no? Pero ningon sa kong San Vicente, sa may akong buhaton ngadtos Ginoo og sa mahal nga birhen, ningon siya pamaligya og once and for all nga slot. Nya kanang imong
income sa imong stipend, sa imong dupa-dupa, kay mag-average man gyud ko mga igsoon, basta surtihon lang ning akong dupa-dupa, no, average man gyud kong stipend nga mga, akong personal ba, stipend, mga 50,000. So, kada semana. So, ako na nang ihatag sa, ipalit sa na kong slot sa lain-laing paagi. Gikan karon hangtod mahuman bayad ang 70 million. Saman, okay mo ana? Unya, kay niingon mas Kristo, ayaw na mo pagtigom o kwarta, kanang inyong mga ilisan, ayaw na kanang mga sandalyas, ipamaligya sa na ninyo tanan, mga extra ninyo, niya ang sobra, ang halin, ipalit og slot. Sakto, dili. Kung kitang tanan, apil na mong mga online parishioners. By the way, kamo din territorial parishioners mo na ako. Ang taga-Compostela, ako sa nang online parishioners. Daghan nila ang namalit og slots din Kung mabalhin ako dito, kamo na say akong sila na say akong territorial parishioners, kamo na say akong online parishioners. Palit lang gyapon mo. Dito ko sa Amerika, wag na sila kasimba na to din Sus, yun nilang hinangopa. Hala, padil, kita na yung kanamo. Naadayoy mo gakos, naay mo lamano, na ay magpa-picture, na pag mo aksyog hawk, mulingiw lang in town ko. Simba ko, anad pala tanang hawk-hawk. Ana, mo na, layo ra ka ito sila, taga Dallas, taga Houston, taga New York, nakasimba na ito din Wa, pero sige silang palit og slots. Gani, gasigig hangyo pa der, ayaw in town na hununga imong slots, kay lipay, kay may anang makapalit mi. Og daghan sa migrasya nga nadawat. Yan, mutana din ko sa Ginoo gabi Lord, unsa may title sa akong slots? Ingon ni siya, title og grace. Grace, grasya. Kay kanang inyong kumbinto, grasya na. Kanang mga yuta nga inyong napalit, grasya na. Kadtong balay dihang gibaligya nga giguba, dako kay tong grasya. So grasya na. Pero dili makumpleto ang grasya basta naa pa ng 70 million nga utang. Mao na ang meaning sa grace. I-plus ra godong. Mao na ang meaning sa grace. God's rewards and complete elation. Kasabot mo kung saan ang word nga elation? Ug wa mo kasabot, i-google. I-google. Complete elation. Ang meaning anang elation, great joy. Niingon si Kristo, John chapter 15. If you do my commandments, my joy will be in you, and your joy will be complete. Unsa may commandment ros Ginoo? Ipamaligya na ng inyong mga extra nga mga gamit o mga gikinahanglan aron ipalit na tog slot aron mabayra na ning tanan o ang atong kalipay makompleto. Lipay na ta nga nian ang mga facilities, nindot nga facilities, kumbento, simbahan, yuta, parkingan, naana. Pero dili pa complete because naapay bayronon. So nagmaligya ta og 700,000 ka slots nga grace, tag 100 pesos per slot. Nya naay 70 slot challenge, kay kanang 70 ang meaning ana infinite or complete. So tag 7,000 per challenge. Ana o ana? Huy, ana o ana? Laban o bawi? Final answer? Okay, manindog ta katong na ay final answer.